Kining kasakit mo'y atong nahimong sub-tema karon. Di ba ang atong main theme, Santiago Apostol, giya sa pagpaminaw alang sa kaihusahan sa simbahan. Kung naatay daghang kasakit, dili ta magkahiusa. Labinag ang nakapasakit nimo kanang imong tupad. No? Mao na tungod sa kasakit, ang pamilya mabungkag. Kay moingon dayon ang asawa, di na nako makaya. Ang bana sa gipasakitan, di na nako makaya. Nang layas ang mga anak, kay di na nako makaya ang kasakit nga gihatag sa kong ginikanan nako. Ano? Muna nga ang atong sub-theme karon nag-ingon, ang kasakit mahanaw kung kita maminaw sa Dios nga nabanhaw. Mura mamugway reaction. Wa mo ganahi ato nga mura man tugbalak. Sige, ready go. Ang kasakit mahanaw kung kita maminaw sa Dios nga nabanhaw. Kamo lang kuno. Ang kasakit mahanaw. Sige, lingay mong tupad ing na napakaroy kasakit. Nya mo ingon din na imong tupad, pastilan ang akong utang. O pag naglibog pag ikog unsay akong hikayon ruspista. Tortir bang pangayo padersyano nga pahikayon o niya ipadara ba diri so samot na gyud no ana ba no wala kag nasakitan kay mauwaw kang wa kay ikatampo karon ra ba ning prosesyon nato no karong 24 ighumas prosesyon hala mangaon ta diha maggitawag community dinner eating yang na kasunduan sa pagmeeting namo sa atong gitawag og special group nga mo himo gyud sa facilitate sa atong kalihukan labi na sa prosesyon ang gikasabutan pakmil para dali itunol dili itong takos-takos. So kung gusto mong mutampo nagkinahanglan tag mga 4,000 more or less ka pakmils. 4,000. So kada balay, kada parishioner hatag lang mo tag 10 ka pakmil, 5 ka pakmil. Kamu lang gud takos-takos dito sa inyo ay lang nang naisabaw kay mag-agas-agas lain kayo. Onya pakapini na lang sad og tubig kanang mineral water partnera ba og naa kay pakmil nga ihatag na po kabuok pakapini na lang sad matuk-an sa nang imong gipakaon na unsa naman noong ka. Ana ayaw lang ng soft drinks og imo siyang butang og soft drinks mas maayo. Nayuban ana gisakitan nga naghuna-huna. Nasa uban karon nga gusto kay mo palit og raffle ticket pero gisakitan siya tungod kay wa na siya ikapalit. Kaluoy way kapanagoy kasi ingon ako, "Father, sorry gyud kaayo, duha ra gyud ka ticket akong mapalit. Nagplano unta ko moabil anang imong one stop challenge kanang 20,000 unsaon man gyud, duha ra gyud ka ticket nako kadako na ng grasya. Ang imong gugma equivalent na og 100 ka tickets. Kay munas ginhawa guna nimo pagpalit og 2 tickets. Ngilingay mong tupad ing na naguol ka nga di ka kapalit. Ing na naguol ka. Oh, naiuban wa gyud maguol nga di kapalit. Kay dili man priority. Pero congratulations. Dako na biatag halin. Ang atong halin karon ni abot nag 51,210. Yes! Nilapas na gitawon tas kuwangan pag 199,000 ang atong halinonon. Sus, tulo na lang kaadlaw, tulo na lang. Tulo. Apon ani og nga og 10,000 ka tickets nga mahalin, mura na tag makapaldo na tani. Basin pa dig mahurot na aderoy tao nga moingon pader ang kanang 100,000 ka tickets ako'y angko na. Oh. Us, dili na pay 99 alang. Oh, nya nasa usa ka tawo na to diri nga moingon sad angkonon ko na pader para wa nay kasakit ang simbahan kay sakit man gyud ka kayo na ron. Kana kon maminaw ta sa
Dios nga nabanhaw. Tanawa ang kasakit ni Maria Magdalena. Tibuok gabi siyang gahilak. Li naman siya slubnganan, hangtod na lang nakaadlawon, gahilak siya. Pero sa dihang iyang nakita, ug nadungog ang tingog sa Dios nga nabanhaw nga niingon kaniya, Maria, pag-ingon niyang Rabuni, papas tanang kasakit. Nilain na sang lingi sa imong tupad, ing na nakadungog nakas Ginoo nga nisangpit sa imongan, ing nakadungog. Oy, ang musangpit sa tungan, ang atong ginikanan, maigking tayo. Siya no! Maigking tayo. Magduwa, Miss Onag, Julin ba? O sa elastiko, ingon, Cristiano! Saik yung tingog. Hain kang pistiha ka naman. Tuwan na, dagan. Dagan dahil ko nga to. Abot ito, tapion dahil sampot, kay piti dayon. Inanti ka ayaw paglaag mo ang ka. Moto'y akong mama, abot na langit ba ka itong inahan. Nipanaw naman to pagka 2011, ambot na langit ba ka to. Hastas papa apilon maglatos ato. Baleriana angan, og namatay mo karon susiha dito sa langit na bay Baleriana dito nga nagpuyo dito sa langit. Baleriana. Uy, pagkamatay ni mama, 6 months after, ako magito sa nginan, mabalikag yung ko. Ingon dis mama, balikon, tika, katong kapinal na siya ba? Naku, balikag yung ko, ha? Di ko mahadlok ni mo, gimo kong balikon. Ingon man, way patay ni Banaw, mama, manggitika, balikag yung ko. Sus, niabot na malag 6 months, manggil ni balik. Niya, ang akong maguwang siya, gadamgo kong mama, ang akong mangod, nagdamgo kong mama, naku, may pamo. Ako bitang iwalin, akong mama, babakong giingnan. Balika ko, wag yun mo balik. So pagtuog na ko pagkagabi, gadamgo yun kong mama. Buhi kay akong damgo, kay magbilar mami ato, may sugal-sugal, magrosaryo rami, tibok gabi. Humas misa, mag-schedule na may rosaryo, hangtod yun adlaw, kada 2 hours, rosaryo, puli-puli mi, mingaw ko kayo, say, kami, duha na lang mi kabuk mag-rosaryo. Nag-rosaryo ko no mi, gabi na kayo, nya, pag humag-rosaryo, nitanaw na sa kunyad to slungon, Diduol ang akong naong siyang naong kay mag-uol lagi ta mo ta gusto nga mo hag akong gidukmol ang akong naong sa kanang bildo bas lungon ba duol na kay akong mata siyang mata mubuka bitaw kuno ng matang mama ni ana hala si mama ni buka pag magbuka naganana ko dos kamot ni ako anana ko sus giduot man kunong mama ang tabon sa lungon nya maglisod man to siya og lakaw na ana na ako gitabangag abli na galisod-lisod jud kuno mama og kanang murag mo timbak puwa sa lungon ba na akong giagang mo uy mama ako pa jud gisapnay nako usa man ka man nabuhi ka man ingos mama bangon ko nako nabuhi lagi ka mga patay man kay patay bitaw ko nya nabuhi mo tong galingkod na siya sige katawa ingon ko nga asa naman karon ma? Ingos mama, to ako sa langit. Ana siya. Ingon din ko, unya, unsa may langit ma? Kaya nga kung hunahon na, igbalik ni mama, ako pangutan-on, unsa gitunuod dito. Naku, unsa man dito sa langit ma? Napa dito yung mga tanom? Naay mga tanom. Uy, nako, na dito yung mga langgam. Naay langgam. Kana makita nato din sa kalibutan. To man ako dito sa langit. Pero porti lang yung ninduta. Nindut yung kayong langit. Ana siya. Nya sige siya katawa. Pag human ato nawa, ni mata ko nga porti na kong hilak. Nako, og tuan nas mamas langit, kini kang iyang anak nga pari, malangit ba kani? Og usa ra gisultis Ginoo nako atong panahona, pamaligya lang yung slot. Nya karon kay namaligya man tag raffle ticket, pagsigi lang jud kog baligya. Kay mauni ang maayong balita karon nga ipasangyaw sa Ginoo nako. Di ba naingon man si Jesus ni Maria Magdalena, kay kani man kung nabanhaw nga Ginoo, ang iya dayong isulti kung makasinati ta niya, isangyaw ang maayong balita sa pagkabanhaw. Nya unsa may maayong balita karon, nga kun mo palit kag raffle ticket, malangit ka. Ngano man kay imong gitabangan ang kasakit sa simbahan nato dinhis Compostela. Ug unsa may atong kasakit karon?
Ang atong bell tower, tiwasonon o bayranan. Ang atong Adoration Chapel, nag-operate na, bayranan na lang. Yan na panay additional diha nga mga finishing touches. Pero nag-operate. Nakaana na mo? Pwede na mo mga matay. Nya, nindot, bati. Wala ba na ipakita sa atong IT, no? Oy, IT, ipakita ang interior o ang mga suga diha sa atong kuan karon, videohin niya na ninyo kay aron makakita sa ato mga online parishioners. O niya, ikatulo ang ato dihang CR nga himuonon. Hindi naman tayo CR dire pero laktononon manggod diha pwede ra ka mag-wheelchair kay built-in naman sa atong flooring sa simbahan. Nya dayon ikatulo, ikaupat kanang atong Walk of Apostles, ato ginang himuong balaan diha. Yang ikalima, nakasakit sa simbahan, kining atong mga lingkuranan. Ang sakit kay tanaw. Naingon, padir ato lang ng repiron ako. Ay na lang kay ang agay ay ana, ang anay to ana sa ilawom. Mag-anam lang nagkalusno. Ato lang ng ilisan. Di ba? Nga na siya. Nya, anda mong mutabang o dili? Pagkaninduta, pwede na mo mga matay. Muna, importante kayo ang maayong balita. Ug ang nahimong maayong balita tungod kay gisaksihan sa mga nakakita niini. Mga witnesses. Kani manggong witness, mao kuno ni ang problema sa simbahan. Matud pa sa mga Santo Papa nga miagi nga akong naabutan, St. John Paul II, ang sunod si Pope Benedict, sunod si Pope Francis, karon si Pope Leo, mao gihapon ang ilang awhag, mahimotang witnesses. Ug unsaon nato pagkahimong witness, kinahanglan do natay personal knowledge of the gospel. Ug unsaon nato nga do natay personal knowledge of the gospel, kinahanglang puy-an nato ang pulong sa Ginoo. Nya magsugod na sa pagpaminaw mo na magkahiusa gid ta, ipikto na sa pagpaminaw. Kini karong atong nahalin nga niabot nag 51,000 ka tickets kay naay naminaw, naay naghago, nagsigig pamaligya, napatay daghang kolektahonon, napasad tay daghang ticket nga igbabaligya. Tandaghana, no? Wa pa mahurot mo nang paminaw. Nya unsa man pag-aron makapalit, ibaligya ang tanan mong katigayunan ug ang halin ipalit. Ana ha? Amo sa dayang naagrihan nga katong atong dinner human sa katong atong Barrio Pista ba? Naagrihan sa task force nato gahapon nga nagmeeting nga pack meals gihapon. So ang mga kabahin, mga barangay officials, mga chapels, ang inyong preparahon, pack meals. Unyag na may mga sobra-sobra extra nga mga mino, mao lang to inyong ibutang og tray. Pero ang ato yung main nga ihatag sa mga tao, pack meals. Kay aron kuno dili kay maglunggob, dili magsamok. Kay maglinya man gud sikag takos-takos, dugay kay mahuman yan. Nay uban nagunahuna nga mahutdan mo box out, damag og maayo. Ang uban in taong senior citizen, mga umod, may man tong pack meal kay linya ra. Sige lang kag-ana, nga inighuman ni mong hatag sa katapusan, wa na. Ang pamagmo, kuan siya mo, mamugos, wa naman. Ha? So, pila man sad kabuk pack meals ato diring himuon sa Luyo, mga 5 to 7,000 ka pack meals. Nya i-divide na sa 9 ka kabahin, i-divide na sa 88 ka kapilya o 16 ka barangay o 16 ka barangay. Pila naman lang, tagpila man ka pack meals. 7,000 divided by 88. Sige na. Ha? Awa mo kay baho. Ato na lang i-plus daan ang mga barangay officials, barangay hall, 16, 88 plus 16. Di mo kay baho?
900, 104. Nya, 7,000 pack meals divided by 104. O ato yung i-equal ba? Pila man? Tag 67. 67 ra ka pack meal ang kada kapilya hastang barangay hall. Unya kayong barangay di man na mapuntintog 67 tag 500 man na ilang ihatag. Di ang mga kapilya bisag maghimo la mo dihag tag napo ka pack meal nya inyong itampo dire. Di ba? Nya ang taga barangay maghatag og tag 100, 300, 500 ka pack meals maabot man na nato nya ato din ang i-distribute. Nya magkuan sa moglitson, tag sa kalitson, tagod-tagoro na dire, inyong putos-putoson o ginagmay, ngatong i-distribute. Ay, mo sinaw-sinaw yung atong simod, no? Nya mudawat din kas imong premyo nga daog nimo sa consolation prize lang, consolation prize. 15,000 consolation. Dako na. Nya ang imong gipalit nga ticket usar ka buok. Nasa uban palito sa kabuk ticket ang gi-ambition 500,000 ay kapiya. Ayaw mo ana eh. May pag mo palit mo 500,000 ka tickets unya mo ambisyon la mo og consolation. Mas may pa na. Mga igsuon ang ato karong nasod nagkinahanglag mga credible true witnesses. Kini karong atong mga kwarta nga trillions nga nangawagtang dunay mga witnesses ang subo lang palandongon gustong isuppress. Di sila paminawon sama atong 18 Marines, si Gutesa, kato sila si Diskaya, si Saldico, ni Testimonia. Wa gyud sila paminawa karon. Ang gipresentar hinoon nga witnesses sa kaning impeachment karon unsa man? Ang taga NBI dili niya nako pag-discredit sa NBI pero nakita sa publiko ang general nga sitwasyon o giangkon pod ni nila panahon sa hearing. Tulo naman to ka hearing atong usang adlaw agahapon ba to si ko naman kadto namang direktor Matibag kanang ilang head sa NBI. Ang ako yung nabati no personal knowledge. Dili pariya ni Maria Magdalena nga nahikap giniya ang nabanhawng Ginoo. But wa sila'y personal knowledge sa event diin si BP Sara nagsulti ni adtong maong kunuhay ilang tawgog banta or threat sa atong mga tulo ka dagkog ranggo, presidente, asawa niya o former speaker sa House of Representatives, lower house. Wa sila'y personal knowledge. Ang pinakapait pa gyud kay naa pa gyud sila'y mga dokumento nga gipresentar nga kunuhay evidence pero wa makapasar sa rule of evidence nga dunay notaryo o kaha nakita gyud niya nga nagpresentar nga nagsuwat adtong maong suwat ang maong tao nahagbong sad sa rule of evidence. O mauni atong gikinahanglan karon kay mura na malantag gilipat-lipat unya ipamugos dayon nga mauni ang kamatuoran. Unsa may mahitabo kung ang kamatuoran masupres, mudaghan ang kasakit. Mudaghan ang kasakit. Kung ma-impeach ang atong vice presidente karon after anang ilang hearing dagko kay gasto. By the way mugasto kuno nagtag 70 million kada adlaw ang kana maong impeachment. Mao kuno nay average nga gasto, more or less lang na 70 million kada adlaw. Nya moabot nag 92 more or less sad ka adlaw. Imagine pilay magastos Pilipinas gikan na sa atong buhis. Kung ma-impeach man gyud ang vice presidente, mawa ba ang atong kasakit niya atong nangawagta nga kwarta, nga flood control, mga PhilHealth, mawa ba? Dili. Mawa ba ni karong drugas nga nibaha sa atong nasod na sad, nga ahas tarong mga
nang ginabuhig tinarong gipang patay na, gipang tulis na, hasta mga estudyante gipang rape na, gipang patay na sad. Ang mga tagbalay nga malipayong nagpuyo silang balay, sako na, pamatyon pag yun. Mga estudyante pamusilon, mawa kaning maong mga krimen kung ma-impeach ang vice presidente. Basig ang kaning maong kasakit di rasad mawa. Mao na kundi man mawa, wa ni kapuslanan ang maong impeachment. Wa. Kining atong utang karon nga niabot naghapit mo 20 trillion kay napun-an ang gikan 2022 ngadto karon nakapuno kunog mga around 9 trillion ang napuno na nga utang. Mabayran ka ni kung ma-impeach ang vice presidente. Ang atong ekonomiya karon nga nitibugsok ang ato ganing piso against dollar perti nang mubuang. Masulbad ka na kung ma-impeach ang vice presidente. Sa ato pawa ni kapuslanan, dili ni tinuod nga maayong balita. Kanang ilang gisangyaw diha nga mental calisthenics sa ilang pagka-lawyer, sa ilang pagka-senador, sa ilang pagka-impeachment court, nahog na lang nag-exercise of talents, pero wa na epekto sa general public. Ako nag-uol man gani ko, naay ato naay mga pipila ka mga nangamatay nato nga mga prominent persons, na ato'y congressman nga namatay. Pero ug tan-aw nimo ang mga comments dito sa pagkamatay, pag-post na nga namatay siya, mas daghan ang naingon mirisi, mas daghan ang naingon gaba, mas daghan ang naingon nga may untag na pay mosunod. O kana bang makaguol ba? Namatay na gani na. Ngano man tungod kay usa siya sa nanoted nga motabon sa kamatuoran. Na nasaroy vlogger nga namatay nga kusog, buwa-buwa yung bakba og daot in town sa nila ni President Duterte, ni Inday Sara. Nya namatay siya kay gi pusil batanon pa kay ni. Nya sige pa siya video anang iyang kwarta por tindaghana, vlogger siya ambot. Ako og naaplan na akong kwartaha, di na ko mag raffle ticket oy. Yag-yag pa siya siyang kwarta por tindaghana. Murag income niya siyang pagka-vlogger ba? Ambot, tinuod ba ka tos income pagka-vlogger? Karong namatay, ang comment, 99% nalipay nga mo na iyang gidangatan. Gani, doon na pa'y mga pangandoy, kuwang pana. Na bitaw. Pero tanawa si Jesus nga namatay, hangtod karon gihandom nato. Tanawa si Maria Magdalena nga namatay, hangtod karon gihandom sa tibuok kalibutan. Si Santiago namatay, si San Roque namatay, si San Pedro Calungsod, si Lorenzo Ruiz, hasta gani si Bishop Chupilo Kamumot nga namatay, ug sila si San Tian Bosco, sila si San Francis of Assisi nga namatay. Hangtod karon naghandom ang mga tao. Ngano man, kay ang ilang gisangyaw mao ang pagkabanhaw, mao ang maayong balita, ang kamatuuran. Pagkapriso ni President Duterte dito sa dahig, kani aktual man pagkapriso niya, kung tanaw nimo ang diha sa social media, baliki lang ninyo, tanawa ang mga comment sa social media sa dihang katong gidakop siya dito sa airport, pagpadangad to sa eroplano, katong kuan siya ni General Torre. Tanawa ang naas vlog. Ni katawa ba? Niingon ba nga, kana, mirisi, 99% naguol. O gani, nagpundok ang mga tao, hangtod karon magpundok dito atubangan sa gawa sa prisuhan sa ICC. Kinsa may gidaot sa kalibutan karon? Ang ICC, hastang Amerika, hasta ang Russia, Israel, ug uban mga nasod, nag-condemn na sa ICC. Mao na pamatuod nga ang ICC wa maghatag og maayong balita sa kalibutan, ug ang mga tao sad nga nagduot sa atong leader diri kaniadto President Duterte ngadto sa ICC, karon si Bato de la Rosa tago-tago, dili sad sila makalipay sa atong nasod.
Di ko mingon dili sadaan si President Duterte, nga dili sadaan si Bato. Pero imong ipadaha nga to sa ICC, maguultang mga Filipinos. Ug kanang nangalipay, naara na sila sa mga 5%, pinakadaghan 95% naguol. Muna musangyaw tas maayong balita. Kay ang kasakit mahanaw kung kita maminaw sa Dios nga nabanhaw. Last na lang lingi sa imong tupad. Ingna mo additional pa ko raffle ticket karon. Ingna mo additional pa ko. Hawa, di ba, muluag rin ang dughan. Pagkakita bitaw nako, hala, ang among halin gahapon 4,000 kapin. Murag luag akong dughan, oy. Bisag kamo no. Punanig laing 10,000 ugma. Pakpak. Sundo tagan. Pero murag, sige pakpak ka. Salamat, Senyor Santiago. Basin pa in town, among maptuman ang among pangandoy ug ang imong gisugo.